Mabuhay ang Iglesia ni Cristo. Hinabwa sa kinahadman sa kasing-kasing ni Provincial Governor Lyndon Barbers, dako ang ida respeto sa pagpasalamat sa kapid-ana na mga katuigan ang pagsangyaw sa maradaw ng mga balitang Kristohanon, ang Iglesia ni Cristo. Laong ni Governor Barbers sa idyo tanan nga sakop sa Iglesia ni Cristo dinhi sa Dakbayan o Galawigan sa Surigao del Norte, malipadyo siya nga motimbaya sa idyo sa ika-111 na katuig na anibersaryo sukad na tukod ang nahisgutang simbahan. Ang kagamhanan sa lalawigan malipadyon sab nga motimbaya sa idyo nga matud pa niini nga nagamarka sa idyo hugot na pagtuo panagiusa sa pagserbisyo ngadto sa Ginoo, sa ngadto sa komunidad sa idyo wayay sukod na kaakuhan sa espirituhano nga kalampuan sa pagkamaluloyon, pinagi sa padadyon sa pagdasig ug pag-angat sa kinahanggan sa katilingban. Ang kagamhanan sa Surigao del Norte nang hinaot nan ini na espesyal na okasyon amoy magdaya ng kusog na kausaban sa grasya nga makapadasig sa idyo isi pagbaswat sa idyo kasagrado sa idyo misyon. Mabuhay ang Iglesia ni Cristo! Mabuhay sa ika-111 anibersaryo, matud ni Governor Lyndon Barbers. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo, ini si Marek Senaros Marcon Vlogs, Mario Conali si Murlan Mulaong salamat, maradyaw na adlaw, natong tanan.